Sa pikas kabahin, at least mga kaigalaan, si Cebu Governor Pambari 4, iya mga higalang gipaus-usan. Kining terminal fee. Sa inana lang nga mga pamaagi, at least, unsay mga pamaagi nga makatabang. Kining excise tax, kuhaon, gikuha naman ni mahigala, gipirmahan naman. At least, maiban-ibanan kay, bisa pagkuhaan ko excise tax, taas gihapon kay paspas man ang, di kaapas ang ato mahigalang mga pamaagi, unsaon pamaagi nga, di kay madak-an ang atong mga drivers sa presyo sa gas. Medyo lisod mga higala, bisag kuhaan pag excise tax kontra sa pagsulbong sa presyo sa produktong petrolyo dito sa kalibutanong merkado. Straight to the point. International market ni. So at least may gala na kanahon kay petrolyo, sibog lang gamay. Ato sa paminaw ning pamahayag ni Governor Pambari 4 kagahapon. Sige ko no, kasamang names. Okay, price adjustments sa South Bus, no? Ang 250 normal rate nato for the buses, atong ginaon 200. Kaya ang ato ang 200 for V-Hire, ginaon nato 150. So ang kanang entrance sa taxi dito sa South Bus used to be 20, now it's 10 pesos. Now we're starting by today. Okay. So effective dayon no kini maong pamahayag. Bibalikan ako gali names ang iyang mga ang iyang mga kinini ang presyo no nga na at least giubos mga kaigalaan. At least may na lang ginagmay na lang mahigala makitabang-tabang. Sige ko no names. Okay, price adjustments sa South Bus, no? Ang 250 normal rate nato for the buses, atong ginaon 200. Kaya ang ato ang 200 for V-Hire, ginaon nato 150. So ang kanang entrance sa taxi dito sa South Bus used to be 20, now it's 10 pesos. Now we're starting by today. Okay, paspas kayong implementation day. Ato i-check si Idol Tweety sa may Cebu South Bus Terminal. Kumusta ang implementation dito mga kaigalaan labot ani? Nining mga orasa at least kanang atong South Bus Terminal o North Bus Terminal. Unang-una wa nay bayad mahigala ang wiwi ug ang pupo. O ingon man mahigala ang paus-us ron mahigala sa terminal fee. Ato sa i-check si Idol Tweety sa dugang report. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, gikalipay gid no sa itong mga biyahero ug biyahera ang kining pagtangtang sa terminal fee dinhi sa Cebu South Terminal. Kaya naman kita diri Attorney Rufil, gipangutana gid nato tagsa-tagsa ang kining mga mo kuha og ticket o mobayad sa terminal fee atong mga niagi Attorney Rufil apan na sa pagkakaron gyud sa atong pagpangutana sa ilaha wala na sila gibayran nga terminal fee Attorney Rufil. Kay do na man gud tay uban pod nga mga kaigsuonan Attorney Rufil nga sayo pa lang karon muli na sa ilahang probinsya kay tungod naghinangat naman pod ang kining Semana Santa. Oo. Okay, bata atong yes Idol Tweety. Ang katong ato mga V-Hire dito kay murag sila maoy kuanon atong i-check kuno unya taon lang or kung naasa na mga drivers o na-implement na ba katong V-Hire nga kinini ang gikan sa 200 na 150 na lang o niya ang mga taxi nga gikan sa 20 pesos to 10 pesos na lang na implement na ba karon dayon kaha diha Idol Tweety. Ato nang ipangutana karon Attorney Rufil karon kay ato pa magibisita ang kini sa mga bus apan ang kaning mga bus katong mga naminaw wala na terminal fee nga bayran niya dayon na wala pod sila ni saka sa ilahang pliti pod Attorney Rufil kato man pod nang gipangutana pod dinhi og ni saka ba pod sila sa ilahang plitihan apan mi say sila nga walay pagsaka sa plitihan Attorney Rufil ang mga bus. Okay. Sige, Idol Twitter, kung nakabalikan o niya, kay basig itong mga hinabi itong mga bus drivers, ang kining mga V-Hire o kumusta na implement na ang pag-us-us sa terminal fee alang nila o ingon sa mga taxi o niya, kung nakay mahinabi, Idol Twitter, balikan ang tika o niya, totoo, Idol Twitter. Yes, Attorney Rufil, atoan hinabiyon pod karong taon Attorney Rufil dinhi na lang sa South Bus Terminal kini yung Idol TV Saya from 93.9 of DYHP RMN Cebu Tatak-Ar. Amen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.